Kaluyan sa Pardo, Cebu. Ang nahitabo, nagdala siya og lana gikan sa albularyo. Pag-ulit sa akong tugangan, nagbilit siya lana sa akong asawa. Sa diyang akong nakita ang lana nga gibilin sa akong ugangan, giingnan ako asawa nga dili ta mo gamit ini nga lana. Kay naamantay huli uwil sa atong simbahan. So ang akong gihimo, akong gilabog ang lana. Sa diyang namalhin namin sa Bohol, kay mag-almost 3 years na ko sa Bohol. Sa diyang mianto ko sa Hulilan, sa among Hulilan pilgrimage ni Father ni atong last year, duha ko kasimana sa Jordan, Israel o Egypt. Gihangyo na ako at ugangan na mupuyo sa amo sa balay para doon ay kauban ang akong asawa. Ang nahitabo, nagdala na po di ay ang akong uganan o katong lana sa albularyo. Dahil last month lang nako nahibaluan, kay bitugan man akong asawa nga ang iyang mama nagdala na po og lana. So medyo nalain ko sa akong asawa, kaya ako naman siyang giingnan nga di lagi ko subscribe ang mga lana nga dili gi-approve sa atong simbahan. Nahibalon mo sa reaksyon sa akong asawa, nagluod siya, misulod siya sa kwarto. Pagkataon-taon, akong isulod akong asawa sa kwarto. Pagsulod nako, nahibulong ko nga ang akong asawa perti namang isuga og mata. Lahi ni atong iyang malulot nga mata sa uyab kami. Perti nakahait siya mututok nako. Ang ikaduha nga akong nahibulgan, kay nag-in-English naman akong asawa. Kanang akong asawa, pag magbutang o caption sa Facebook bitaw, mangutang na kita sa ako sa may nindot na in-English sa caption. Pero nahibulong ko ng akong asawa, maayo naman mo in-English. So dito na ako ka-sense nga naposes ang akong asawa. So ang akong gihimo, ako siyang gireview. Kay bugnoon naman ko niya. Nga nung akong asawa ni atak nako, tungod ni atong gibadlong nako siya, nga dili lagi mo gamit ang lana sa albularyo. Sa ato pa, ang demonyo, masuko siya kung badlungon ang iyang dili maayong buhat. Maunang kung naamoy habak, dahil ingnon mo nga isurrender na inyong mga habak, eh karon isurrender ka na ito ng habak. Kung naay mo suko, nagpasabot na giatake siya sa demonyo nga dili ipasurinder ang gahom ni Satanas. Maunang sa dihang gidumog ko sa akong asawa, ako siyang gi-review. Akong gi-cast out ang akong asawa sa gahom sa demonyo nga nag-control niya. Ang nahitabo sa akong asawa, manglupay-pay, maluya siya. Pero pagkataon-taon, mubalik tapos siya o kapusgan. 3 times na akong i-review akong asawa. Pero nahibulong ko na maluya siya, kaya mubalik tapos siya kapusgan. Unsa ni santog sa akong una-una, ang ni santog sa una-una, ang deliverance book. Kini. Kaya gihatagan man ko ni Brad Kaloy, dato ko na nagsulti, dinis, Brad Kaloy man to, ang dagnay ato, iya man ko gihatagan ng libro, na deliverance book. Mao na, ako na
kini gyud nga libro. Pero kini nga libro gibutan nako sa akong kabinet na ako'y library. Ang pagdebate nako nga libro mao ang naka-arrange sa akong library. Pero kining mga libro nga sama ni kadako gibutan nako sa duha ka kabinet. Og samtang na dinubugan ni sa akong bugnoon ko sa asawa, akong giablihan ang kabinet. Wa ko magtuo kung asa diha sa pinakadaghan nga libro, kining librohan nga Deliverance book. Nahibalo mo sa kaayo sa Ginoo. Pag-abri nako sa kabinet, ang akong nahikapan nga libro pinakata ang Deliverance book. Palakpakan na ito Ginoo. Murag yun siya gi-prepare sa Ginoo. Gi-prepare sa Ginoo aron ako ni magamit nga hinagiban sa atake sa demonyo. So pag apply na ko sa Deliverance book, gihilog sa ako na pong kapunet. So grabe nung yun na pong paningkamot nga ako yung magamit ng Deliverance book. Dahil wag man ko sukad maka-encounter o ingon na sitwasyon sa akong kinabuhi. So wala ko makahibalo kung asa din ni akong gamiton. So ang akong gihimo, miadto ko sa table of contents. Ako na lang pamaagi unsaon ako paggamit ng Deliverance book sa sitwasyon na wala ako nahuma nga ako bisan unsa ko ka-active sa pagpangalangan atakihon dahil gihapon ko sa demonyo. Mao nang kitang tanan prone gyud ta sa devil's attack. Mao nang kini nga libro makatabang gyud kanato sa pagpakig-away sa atake sa demonyo sa atong kinabuhi. Palakpakan nato Ginoo. Sumianay ko sa table of contents. Dayon ang akong gibasa kini prayer for family protection. Sa dihang akong gibasa kini prayer sa atong simbahan, nahibalo ba mo unsay nahitabo sa akong asawa? Naluya akong asawa. Primero, nag-in-English man ko siya. Nag-in-English food ko. Kay-in-English man eh. Siya ro di siya kasabot. Na-English to English ako pinubakay. So, ang nahitabo sa akong asawa, tungod niining maong Deliverance handbook, ang akong asawa naluya siya o nakatuog. Palakpakan na itong Ginoo. Pagkaluya sa akong asawa, kung sa gihimo nako, mihinay-hinay ko gawas sa kwarto. Akong gitawagan si Brad Kaloy. Nangita kong signal, Brad Kaloy, ang akong asawa giatake sa demonyo. Unsa may buhaton ako? Ako to gikumpasan kay akong asawa nakatunog. Nahadlo ko kay basin makamatan ko siya, mutukan na ko na iya kong bugnoon gabiin na naman. Pagtawag na ko ka Brad asa mga Brad Kaloy, dito bag si Brad Kaloy, ni arbang ko sa dagat nanagat ko. Maingon yun ko, kami yun ang magtuos ina sa demonyo ron, hindi mo kabiin. So yung ako Brad Kaloy, tudloy kong si buhaton ako. Gitudloan ko ni Brad Kaloy sa mga pages na dapat natong buhaton, especially sa pag-renounce sa mga occult connection. Sa dihang akong asawa na kamata, mga more than 1 hour nga naluya doon siya, naluya siya sa gahong sa pag-ampo sa atong simbahan na Katoliko. Palakpakan na Ginoo. Sa dihang nakamata siya ako sa gipangutanan, love, unsa may nahitabo kanimo ganina nga imo mo gibugno, nga perti mang isuga nimo. Unsa ito ba sa asawa? Wala siya kalibutan sa nahitabo nga iyang gihimo nga rikanako. It means ang akong asawa gikontrol sa gahong sa demonyo kay nasuko siya, nireact siya na ako siyang giingnan na dili o gamit sa mga lana na gihatag sa albularyo. Mao ka na sa dihang limata siya,
ako siyang gi-parenounce 3 times o sa kaluoy sa Ginoo hangtod karon wala na gyud mobalik og atake ang demonyo sa kinabuhi. Ang nakatabang nako kining deliverance book. Dayon ingon nako naamantay holy oil. Kining holy oil ang atong gamiton kung doon na tayo mga problema. So sa diyang mulakaw ko sa balay, ang holy oil, akong parusan akong mga bata, akong asawa na proteksyonan mo sa gahom sa Ginoo kay mulakaw ko, mga lakad ko sa Ginoo. Itugyan nako ko sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y magproteger sa inyong kinabuhi. Palakpakan natin ang Ginoo. Dili ko karon mo testimony sa akong conversion kaya atong oras mubo kayo. Gikan ko sa saksi ni Jehova sukad sa pagkabata. 15 katuig kong nagpastor, nabalik ko sa Katoliko ni atong 2011. O sa akong pagkatoliko, akong nasinati unsa kabaayo o pagkagamhanan sa Ginoo nga niadto siya nag-uban sa atong simbahan. Kung atakihon man ta sa demonyo, mas gamhanan ang Ginoo nga gidasandigan sa simbahan nga Katoliko. Palakpakan natin. Kung mutanaw mo sa akong conversion story, naanay sa punto por punto i-upload. Naapot sa akong YouTube channel, Catholic Crusader CFD Paul San Pablo Alima. So pwede mo subscribe punto por punto o sa akong channel, I have more than 67,000 subscribers and how I wish maad ko mo unta sa akong channel. Palakpakan natin Ginoo. Sumaw ka na ang atake sa demonyo sa akong kinabuhi. Mauna na paminawa ninyo ang atong sunod na speaker. Kay iya nang ipasabot ka nato kung unsa ang mga atake sa demonyo. Unsay atong buhaton kung moabot ang atake sa demonyo sa atong kinabuhi. Ang atong sunod na speaker, Case Officer of St. Michael, the Archangel Deliverance and Exorcism Office located at Barangay Anas, Valencia, Bohol, CFD of the Diocese of Tagbilaran, atong sugaton sa masipang palakpak, Brother Sherwin Paco. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We fly to your protection, Holy Mother of God. Despise not our petition and our necessities, but deliver us always in our danger. O glorious and blessed Virgin. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay, mahayong pugto, inyong tanan. Ito naman ako, ang tanaw reglain at pinag-awan ng uban. Pamahaw. Ato na lang na usahon sa payokto para ang tawag na panimalos na. Kaya ang ating topic is how the devils attack. So saan ba ito pag-ila na kining nahitabon sa itong kinabuhi, atake na kining sa yawa. So ang atake sa yawa duha ka klase, ordinary o extraordinary. Ang ordinary attack sa yawa mao ang temptation. Ang tentasyon mga igsoon, mao kini ang yawa muawak nato umuimbitar sa pagbuhat og sala. Pero kung dili ka umuyon sa maong imbitasyon, dili ka makasala. Mo nga dili alay kahadlukan ang mga tentasyon. Mas alay kahadlukan kung wala ka pintala. Kaya mato pa ni Saint John Meridiane, ang mga tao nga ila sa yawa, dili na kinahanglan tentaton. So mo rin akong napatay na pagsulay, timaan na ng Espiritu Santo, ang grasya sa Diyos, napagod na to ang Ginoo na kuman. Mo to ang ordinary attack. Ang yawa, interesado na ang tao na kasala, kaya ang sala, mao kini ang makapahimulan sa atong relasyon sa Diyos. O
Kung ang tunog tuyo ra gyud sa yawa sa kinabuhi sa tao nga mamatay ta nga mahimulag sa grasya sa Dios. Mo rin nata sa state of mortal sin, mamatay ka naway paghinungson, wala makadawat sa mga sakramento, o wala matamahatagi sa gitawag o perfect contrition, so may tabuan na, hindi ka makasunod sa ginarihan sa langit. O kaya kaduhan atake sa yawa, upat na eh. Kaya gitawag extraordinary demonic attack, pero sa dili pa, kung sa may mga puntahan sa yawa, na kung ato ning buhaton, maka-enter siya sa atong kinabuhi directly. So doon ay upat pod ka mga puntahan sa yawa. Una, katong ginisgutan paganihan ni Brother Paul. Unsay hinungdan nga ang iyang asawa giatake. So kini gitawag na to occult contamination. Tingali daghan nato mga Katoliko, mga worker sa simbahan, nag-serve sa simbahan, pero bisan tuod og aktibo ta sa atong pagtuo, pero dili ikalimod nga aduna kay daghan nato pagano ug panghuna-huna. Pila ba kaha kali minister ang hindi pa. Kadaghan ako maka-encounter mga katikista, giharas sa yawa kay gasuot og quantum necklace. Daghan kayo dali ginisuroy ng punya. Mabatayan din na mo karang mga top mag-surrender o mga hapak magkulikta maghabat. Makita niyo daw nga daghan pagod kayo nagtambong nato nga ang ilang mga bracelet, ang ilang mga necklace, mga pungsoy, mga lucky charms, mga pampaswerte. That is occult power. Kung saan mo din ang word na occult, ang meaning sa occult is hidden. Tinago nga gahong nga dili gikan sa Dios. Mao din nga sign sa occult power katong testimony ni Brother Paul. Ang occult spirit ni ay kanunay na siya nagtago. Mao na nga once nga mabundar na siya, ma-weaken o malasan ang iyang gahong or mo-react kung taman-taman. Mao na nga usa ka tawo nga process kung i-approach na siya sa usa ka pare na exorcist o ampuan sa prayer of deliverance, dili makatago ang occult spirit, mudayag siya, mao nang mag-wild. So mao din kining mga tao nga mga kapulungan, kining tawagin kog mga kulto, mao masuko man na sila og makadungog sa atong to. Isa na kasay na ang ilang gahom dili iya sa Ginoo. Kay ang yawa lagi dili makadawat sa kamatuoran kay gusto siyang magtago. Kung imo nang ibulgar, masuko. Mora occult contamination, daghan kay tag mga practices niya na. Ikaduha, kining psychic abilities or third eye. So kining mga tao na active ang psychic abilities, open ang third eye, doorway na sa evil spirit. Daghan mga rason nga nganong ma-open ang third eye. Una, posible tungod kay kaliwat ang tambalan, albularyo, kulto, mga katigulangan nato, practice o mga pagkamarang. O di ba taha sa pagbuntis ka nato, ang atong mga ginikanan, nagpahilot-hilot, ang mga manghihilot na muhimulso, mutayho, kay nahiwi kuno ning mattress mo nga hiluton kay aron mahiluna. Inig birthday ang dugo sa manok ikuro sa agtang. Kanang mga batang gagmay pagpulsirasan og kuwar is consecration. Mo sa handbook na gitawag na breaking of seals and consecration. I-break na siya. Lain pa ma-open ang third eye ma-activate kung ato ning pananduyon. Labi na kung magduwa ka spirit of the glass, spirit of the coin, nag-practice tag yoga, transcendental meditation, o mga pranic healing, kanang mga mag-practice ka ng mga inhale, kanang itong mga chakra, mga chi, kanang siya na practices, demonic. Mawala na maka-activate sa psychic ability. Sunod, kining mga tao na naghambing og trauma, or kining unresolved negative emotion. So mga tao na grabe na nagdumot, nasina, grabe kahakog, kagarbuso, kana siya. Doorway na sa datang espiritu. No, na ulipon ta sa mga negatibong pagbate, mga dautang mga pangandoy sa kinabuhi, makuha-kuha, di ba na yung mga tao, mayroon na itong yawa na nag-control ba? Kaya gikan sa buntag, inigmata, hangtod o iyong tanawan ang kinabuhi na, hangtod inig kahapon, puro na uwag-uwag ng sud sa una-una.
pre, lambi, ano pre? Kana bang makakita ra lukong-lukong sa babae, makakita ra tikod, malayo na ng kabuhi. Kung kana siya dili normal ba? Nagrabe uncontrolled emotion, uncontrolled passion. Kana siya, doorway na sayawa. Katapusan puntahan sayawa, kining gitawag na to simple lifestyle. Kining dautan na tong kinabuhi. Dito sa opisina, ug daghan mga pasyente nga ugwa mayawae di magpakasal. Ugwa mayawae di ipang-remove ng mga ayude, di undanon og lamoy og pills, di muhumon og gamit ang withdrawal method, di ipanghumon ang magamit og kondom, kining artificial contraceptive. Mao na usahay makaingon ko nga kini ang demonic harassment, blessing in disguise. Kay daghang mga layo sa Ginoo na yawaan nga karon nga naharas na sa yawa, pero tay nakabuutan. Musimba na, naman ko panipadar-darwen, bisag way misa, musimba. Nasobra na po diyan ka. Mao na yung mga example, kini ato mga naapoy namin kaso, usa ka pamilya giharas sa yawa, pero meron ang maguwang nga anak ng takot sa manghod. Pag-react aning duha, natakdan ang ibang mga igsoon, apil ang mga apo o mga pagumangton. Gipangbunal-bunal ang ilang ulo sa salon. Mao to nga among gihunong ang prayer, kay dili man ang matapang kanang matawag man to nga multiple man ang mga harassment. Mao to pag-interview na mo, ang hinungdan kahit hindi ka pamilya, di-curse, nagutlan og tunglo kay ang amahan ng mga bataa, kusog, mangilog o giyuta. So kini din mga tao na mangilog og property nga dili ila iuli na ninyo mientras wa pa mo mayawain. Sampo na sila, mga kasinatian na mo. Next, to ang doorway sa yawa. Karon kung sa may mga sign nga ang yawa naka-enter na sa itong kinabuhi. Once gani ang isang tao, makasinati ka og uncontrollable negative thought, negative emotion. Ang imong huna-huna, kanunay dautan, gusto kang magtikod, kanunay kang nawadaan kang paglaom, wala na ka makakita sa kahulugan sa kinabuhi. Meaningless, wala kang purpose. O di makahamura kang giputos sa usa ka kahintang nga puno sa kangit-ngit nga wala sa kakaibaw ato ka paingon. Nay mga tao nga gusto nilang pasakitan kanunay ilang kaugalingon. Nay mulintar sa ilang huna nga pasakitan ang ibang tao. So kini din mga tao nga kini tawag og compulsive nature of habitual sin. Mga tao nga ulipon sa bisyo, driven by demons. Mao na nga bisag kung saan na lang nakuhan tayo, New Year resolution kanunay kila siya mo inom. Pag January 1, wasod na hukog. Pag January 2, gakamang-kamang naman lagi ko sa hukog. No, dahil mga tao na gusto silang mo-escape sa bisyo. Gusto na silang mubiya sa mga kahintang. Pero tungod lagi, kay na demonic influence na wala makas out, maglisod sila paglingkawas sa mga kahintang. Demonic attack na siya. For example, giyatagan ka sa nakay mga sakit-sakit nga why finding sa doktor. Mao na lang, nagkuuntian, kanang mga barang, mga lumay, mga buyag, demonic oppression na siya. Kasagaran na ba nato why finding sa doktor, kaya di man kung madag in English, ipabisaya. Kunya, kaya po mga albularyo o mga merito nga mga ahente sa datang espiritu, inig-akto ni mo dito, gibarang man ka sa imong kauban sa trabaho nga nasina ni mo, gibarang man ka sa imong silingan, gibarang man ka sa imong igsoon, at ikaw po nga naan, nagikalanis ka, awa na sa ilain. Mga kami sa office, maminamin, gibarang, pero dili mo, mo hatak o gibugaton, nga gibarang siya sa iyang silingan. Ang among ipangutana, anak, nga nung nabuktan mangkag barang. Negosyante, nabuktan barang. Ang sabi, nabuktan barang, na wala man sa state of grace. Ang tao di ay, once na wala ka sa estado sa grasya, anytime pwede tang harason sa yawa. Katong mga openings na akong giingon, gitawag ko tapos yung openings,
Kay wa mapasabot na ini haplas minuglana sa albularyo na proses kadayon. Nagama ka kultahan, mao nga mura kag balay nga mansyon nga daghang mga mahalong tangan nga abierto, abli ang mga kultahan. Anytime pwede kang sudlon o tuwatan. Mao na lang nga mahitabo nga inunala ang situation sa usa ka tawo nga maka-experience og kanang barang tungod kay wala sila sa state of grace. Usa ka negosyante, di naman mo simba kay sige nagpaninda. Kunya, napoy generous sa simbahan, active sa simbahan, buutan at tubangan sa mga tao, pero ano naharas mo niya kung sayawa. Tungod kay na siya mga katabang nga di wala niya gihatagan sa eksaktong suhod. Di ba mao kaya na ato ano naman gadugdog naman eh. Mao kaya na kasagaran nato nga kanang mindset nga mopatrabaho ganit tag tawo nga way grado, mopatrabaho ganit tag tawo nga kuwang og pangisip, hatagan nato kuwang masugod. Mao na kini na mga tao nga walay grado nga gipatrabaho nimo, gipaghuna nimo diha, gipahinlo nimo kamantaman sa imong tugkaran nga grabe ka init, unya wa pag mo pasnaka, o gipasnak nga nimo pandisal o pumutong maingon na mura nagjuli nako. Natinipid ka. Kini na mga tao nga ubos sa katilimban, angay silang hatagan supra supol. Lapi na ning mga kuwang-kuwang pangisip, kana kay kuwang-kuwang, himo pagitaga kuwang-kuwang na so, minsamot sa kuwang-kuwang. Injustice na siya. Daghan kay may mga kasinatian, tungod aning pagpakaroon-ingon, tungod aning pagkabinta huso, kusog ta mamintaha sa uban. Mahimo yun lang haras, maka-experience of harassment. Anytime, kung gusto ko sayawa at akiyon ka maduklan ka. Mao nga, karon kanang gikan sa operasyon, mao nang maka-experience ng mga financial crisis, wa kani sa atong kinabuhi, bisa kung sao na to paningkamot murag wa kay abot na blockage ba. Diha sa atong pamilya, atong kinabuhi, wala na gani maghari ang gugma, kalinaw o panagbiusa. Bisan pag daghan kag kwarta, daghan kag property, daghan kag sakyanan, pero kung sa imong kaugalingon wala na kang makatagamtam sa gugma, kalinaw o panagiusa sa inyong pagpuyo, sayo na siya sa demonic attack. Kaya ang trabaho sa yawa di ay gusto niyang bukon ang atong pagkatao na makikalimutan o mahimulat makakata sa atong Diyos na magbubuhan. Magupa ang atong relasyon sa itong sikatao. O trabaho sa sayawa ang paggupa sa butasyon sa tagsa-tagsa sa mga binuyagan. Nasa tagsa-tagsa ka butasyon? Mabata nga, dili ka ng opportunity gikan sa Ginoo. Naay mga opportunity nga gikan sa yawa. Kinahanglan makahibawatan. Kini atong gi-applyan nga trabaho. Kini atong gisudlan nga trabaho. Kung ato ning sudlan, makatabang ba ni pagpalambo sa akong pagtuo? Kung mao ni hinungdan, hindi na hinuon kung makasimba. Mao na nga dili tanang opportunity gikan sa Ginoo. Dahil sa may naa sa Biblia, gitintal sa Jesus, ihatag ko kanimo kini mga mahati hingarian sa tibok kalibutan, kay gipiyang kini kanako sa kondisyon kung muluhod ka kanako. Dili na ganita makasimba sa maturog nga Diyos. Of course, nagsimba na ta Diyos. Kung ang ipong uyab mo na nakaingon nga di na kakasimba Diyos, yung uyab. No? Kaya itong mga attachment sa mga butang, mao na yung makahatag o kahasol. Kung nga, kini demonic possession, kini mga tao na nasalipan na din sa dautang espiritu, ang yawa na din yung control sa ilang lawas. So ang tao na ma-possess, wild na tayo, mawala sa kaugalingon, mulutaw ng uban, ang sign na strong aversion to the sacred, binditahan na nimo, muriat, mapasok na sa mga sacramental, pero kung mahuwasan na siya, wala siya yung mahinunduman, bisan usan sa nahitabo. Mao bitaw na kami sa office, kung naay mag-react, labi nagsiyara usan, huwag pamilya ng employo, mag-video yun eh. Kaya kung di mag-video, kunya,
nakaurasan, makahana kay wire doon na kayo, o di ba, mabasa na. Kasi doon nga makainog, direct, kunin niyo. Doon ka nakahibaw, kasi nakita ko. Kaya na, mo example sa mga demonic attack. Mo bitaw na, sa ako personal na experience, isip case officer, kini ay mga bana, nga init kahukog, mag-wild, manumbag sa bungkong, nabuho ang bungkong, pagkaugma, kahibaw siyang dibuhat, napusyas na sila. Every time na nila kusdan ka kayo na ka sa imong kaugalingon, ka kahibaw nga, kung sa imong dibuhat, ka kayo makagprimen, lahi na na. Kaya kaso ni Padardaro, batanon, kaya si mama mapriso, magbukod og sundang ng hati, after sa deliverance, nahuli ka. Kung sa kibang, ana na siya mahulasan, hindi ako kaprisuhan, matingay siya kinapriso, ano po siya? Kung sa kibang, magbukod siya, sundang ng deliverance. One example is demonic possession. Naunsa may itong solusyon namin. Cares, naunsa ng cares, confession, confession, adoration, mo bitaw na nga, kining tabernacle, musuot ka sa simbahan, maghilong ka, maghihinapit ka sa Ginoo, mag-chismis po ka. Kung sa gayuniform o gayunister, gayuniform o katekista, gayuniform o ka-choir, kung sa nahimo ka, ang atong tabi ng taman-taman, adoration, atong inuhon ng atong magbubuhan. Must spend the time sa Blessed Sacrament, then mag-pray the Holy Rosary, ang mulid ang mga amahan. Pagkaroon na ba ng mga amahan? Kaya mo unang bato. Muna nga head sa family mo, mulid sa prayer. Mas powerful, kanina yung mga amahan, kung maunin, maguna sa mga pag-ampo o pagpadool sa Ginoo, gigamit niya yung spiritual authority o ang Ginoo maobligado pagpabuhatay kayang grasya kay iya mga kabubuton nga ang mga amahan maoy panulo sa panimalay. Ngunit ang mga amahan ko daw na inuong tanduay ang yawa manito mo rin puli. So kaya na Eucharist mo tambong ng Santos sa Misa, mukalawal ka, pero kung nakatay, litin-litin lang, wala ka sa state of grace, hindi sa kamakalawal. Unya, sacramentals, paggamit sa mga sacramentals, muna itong buhaton. Napilag yun ni, pagkadakaan yun nato ang pag-ampo. Last na lang eh. Ang pag-ampo di ay, prayer is an elevation of our heart and mind to God. Mauday na nga ay mga worker sa simbahan, mga tipo sa simbahan, halos tanan sa pulungan, diapilan, pero wa mabago ang batasan. Ganuman, dili tanan ng tampo sa Santos na Misa o nagrosaryo daampo. Kaya ang pag-ampo di ay muli ang pagtukoy sa atong kasing-kasing o hula sa Ginoo. Sa atong pag-attend sa Santos na Misa, na-focus na ta sa kagwapo sa pare, na-focus na ta sa imong tapad nga sexy kaayo, ngayon sa pare, lawas ni Kristo, pag-iingi ni mo paan na puti, kaya may lawas. Wa ka mag-ampo. Kaya ang pag-ampo, ang atong hula na punting sa Ginoo. Maubitaw na mainhanin mo ng mga tao na wa mag-ampo, kay kusog na mahinaway, bahog ilok o huntapad. Walang, huway himasa o huntapad. Naman nakahimaw, huway himasa, takaka, makaglili-lili. Kaya ga-supervise, kumanta. Kunya karon, kung ang atong kasing-kasing o hula ni ay, dili na to ipunteng sa Ginoo, dili na to masinapi, dili prayer is encounter with God. Atong masinapi ang presensya sa Ginoo. O kining kasinapian sa iyang presensya, mulit ni siya sa gitawag og transformational experience. Mausab ka. Maunay na nga, wala ta mausab, kay wala ta mag-ampo. Wala, dili pinag-anay ito pag-ampo. Balik ko na to, ipunting na to ang atong kasing-kasing o huna-huna despite sa mga distraction, despite sa mga pagsulay, ipunting sa Ginoo. Ug atong masinati ang iyang presensya, ug kana na kasinatian, maoy makapausab sa atong kinabuhi. Amen? So, pinaspasay ito ba kay gamay na nga kumura. So, makupo ang atong pagpaambit, hinaot sa kamuko sa atong panahon na amoy na pukpo. Di na naman ito taskon kay matot ko sa mga bulanon, daghang istorya, daghang sayo. So, daghang salamat, o maayong ito. Ato hatagan o masipang palakpak si Brother Sherwin Paco.
Sa di pa nato ihatag ang atong guest speaker, doon na may gamay nga hangyo aron nga makatabang mo sa ministry sa St. Michael Deliverance and Exorcism. Ang inyong pari nihatag na o pagtugot nga pwede ta makahatag o love offering atong pabalon ang pagdadalwin o sa ministry sa mga galastuhan sa pag-anhi sa inyong lugar o makatabang kuno nga makaabot kami dito sa mga lugar nga naginahanglan ni ini. So, karon napabayin na manganta niya. So, atong ang yun, ang atong mga sisters sa atong paambit sa atong love offering nga makatabang sa atong simbahan sa misyon sa Deliverance and Exorcism Ministry. Sugihan lang nato no ang atong mga sisters, mga collectors sa atong makinasing-kasing nga halal.